Agi. Rico. Tapos, ito Agi po. Po, diretso. Iwan ka po. Bakal krim banira sa atin to. Yan sa baba. Sa dilis. Sa tuwid. Sa kaporito. Nagtitinda. Sa baba. Saan mo nabuka? Sa tuwid. Makalat. Like yung ano yan. Marami. Kababakan. Kasuri ko. Hello mga katropa! Ito na naman, nag-video na naman si Gio. Mga katropa mga panira. Saan man pababa ang kasuri ko ba? Ano talaga na yung ang Pilipino? Nagbabagaling panira. Mabanggi, pagluluto, gaga, panira ang hanap. Yan. Damang-dama ba? Ako si Luga. Yan po ang pamulinuhan. Po, yan ang pamulinuhan. Yan nga. Dito kami mabagaling panira. Yeah, pero mahal ng panira. Panira pa! Patay. Bagus, tilapia. Ay, saradit! Apa mo tilapia yang kulang? Tandagol kaya kami. Tunggu mo. Yan, bangus, o tilapia. O, 15 kilo. Para may ano lang, 200 lang yung pabawasan lang. Sige na, kiluhin ang 3 kilo. Ano? Bakit sila lang? Sige na, kilo na, parang kilo lang. Ang sira iyo, ginto. Ito ang sira
200 gani yan. 200 daw, linga daw, ito nakatawad. Taray. Igalan po ang kiluhan. Oh, ibaba mo, day manilin. 188. Nakay, deko. Sige na po.